Maayong gabi kaninyong tanan, anian na usab kita sumpay sa ato nga episode The Great I Am. Agdahon ko kamo sa usa ka pag-ampo aron atong masugdan ang usa ka topiko nga nagauluhan, I am the good shepherd. O Dios nga balaan, samtang kami magalabigar sa among pagpamalandong mahitungod sa imong pagkaikaw, tuguti nga ang mga matagtagik sa pulong sa kasulatan muhatag kini kanamo og dakong kasiguruhan, paglaom og kaligunan sa among pagkinabuhi nining yutaa sa nagkahinapos nga mga kapanahunan nga nagapaabot sa imong pagpadayag. Akong ginatugyan, ginasalig ang tanan sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Mga minahal ko nga mga kaigsunan ug mga kahigalaan sa kahanginan nga nagapaminaw karon sa atong tulumanon. Ang balaan nga kasulatan nagahisgot mahitungod sa pag-angkon ni Ginoong Hesus sa iyang pagkasiya. Ug ang Juan Kapitulo 10, versikulo 11 nagaingon sa iyang sugilanon sa balaan nga kasulatan, ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay sa mga karnero nagahatag sa iyang kinabuhi tungod sa mga karnero. Usak ka mabulukon nga pagkahanay niini nga maong teksto tungod kay wala lamang nagahisgot mga higala nga si Ginoong Hesus mao ang magbalantay kanimo ug kanako. Kundili nagaingon ang maong teksto nga siya mao ang maayong magbalantay. Ug usa lamang ang definition, kahulugan sa maayong magbalantay sumala sa maong teksto nga ang maayong magbalantay nagahatag sa iyang kinabuhi tungod sa mga karnero. Nindot ang atong pagpamalandong niining kagabihon mga kahigalaan ko. Kay duna usa ka Dios, duna kitay ginaalagaran nga Dios, nga dili lamang siya nagabantay kanimo o kanako sa tanan natad sa atong pagkinabuhi nining yutaa, kundili sa matag higayon, siya magahatag og magatahan sa iyang kinabuhi, bisan pa sa kamatayon og sa mga peligro, aron lamang pagluwas kanimo og kanako. Kini nga claim ni Ginoong Hesus, dili lamang kini iya nga sugilanon mga kahigalaan ko, kundili nahitagi kini sa balaan nga kasulatan, pagpamatuod nga kini matuod gayod, nga dili lamang siya magbalantay, kundili maayong magbalantay. Nga tungod niya na, iyang gihatag ang iyang kinabuhi. Sa sinulatan, sa unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 18-19, nagaingon, sa hingsayran ninyo nga kamo wala pagtubsa, gikan sa walay pulos ninyo nga pagkinabuhi, nga inyong gipanunod sa inyong mga ginikanan, pinaagi sa mga butang nga magabuk, ingon sa bulawan kun salapi, kundili sa bililhon nga dugo ni Kristo, ingon sa usa ka kordero nga walay buling ug walay mansa. Gipamatudan sa unang Pedro Kapitulo 1, versikulo 18-19, nga si Ginoong Hesus ingon nga usa ka karnero nga walay dugta ug walay mansa nagahatag sa iyang kinabuhi. Mauni ang usa ug bugtong definition sa usa ka maayo nga magbalantay kanang magahatag sa iyang kinabuhi bugti sa iyang mga karnero. Gani si Ezekiel mga kahigalaan nagahisgot mahitungod sa kahimtang sa mga karnero nga nagrepresentar sa katawhan sa Dios kanimo ug kanako. Ingon ang Ezekiel Kapitulo 34, versikulo 31. Og kamo nga akong mga karnero, ang mga karnero sa akong sibsibanan, mga tao man, og ako mao ang inyong Dios, nagaingon ang Ginoong Hiyuba. So kita nga mga karnero, mga tao man. Therefore, ang karnero nga giklaim sa Ginoo nga iyang mga katawhan, kita, tao, og iyang giklaim nga siya mao ang atong magbalantay, ingon nga Dios. Mao ni nga dili kita malisang mga kahigalaan, mga kaigsuunan sa kahanginan, sa atong paglabigar, sa atong kinabuhi, matag adlaw, matag karon ug unya, kay taliwala sa mga peligro, makalilisang og mga delikado nga kahimtang sa kinabuhi, duna kitay magbalantay nga mao si Ginoong Hesus, nga andam mubutang og muplastar sa iyang kinabuhi, bisan pa sa mga peligro og sa kamatayon, pagluwas kanimo og kanako. Atong tanawon
sa pagpadayon ang bersikulo 31 sa Ezekiel 34, dugang pagpamalandong. Dunay usa ka punto nga nagaingon, akong mga karniro, ang mga karniro sa akong sibsibanan. Gawas nga giklaim ni Ginoong Hesus nga kita mao ang iyang mga karniro, ning hisgot siya nga kita nagasibsib sa iyang sibsibanan. Ug mao kini ang nakanindot sa atong pagpamalandong niining takna sa kagabihon, nga dili kita makulangan sa bisan unsa nga mga maayong butang, tungod kay giklaim ni Ginoong Hesus nga nagapangsibsib kita o nagakaon kita diha gayud sa iyang sibsibanan, buot ipasabot diha gayud sa inatad sa iyang paghatag kanato sa iyang mga pagkaon alang kanato. Atong pamalandungan, Salmo Kapitulo 23, versikulo 1. Muambak tagikan sa Juan Kapitulo 10, tungod kay naghisgot man kita sa Juan Kapitulo 10, nga Ginoong Hesus mao ang maayong magbalantay sa karnero. Sa akong giingon, dili lamang kini usa ka sugilanon, apan gipamatud-an ni Pedro sa iyang sinulatan nga usa siya ka kordero nga namatay alang sa iyang mga karnero. Ug duna usab kasaysayan nga nasulat sa Balaang Kasulatan sa persona ni Salmista David o ni Haring David nga iyang gisaysay ang pagka-maayo nga magbalantay ni Ginoong Hesus sa aton Dios. Ingon ang Salmo Kapitulo 23, versikulo 1. Si Hiyuba mao ang akong magbalantay, walay makulang kanako. Usa ka testimony sa kinabuhi ni David nga sa adlaw-adlaw sa iyang pagkinabuhi, bisan sa mga pagsulay, wala gayud siya mubati mga higala ko nga siya nakulangan. Tungod kay si Hiyuba, iyang gihimo nga magbalantay. Laktod nga pagkasulti, kung atong himuon si Hiyuba nga atong magbalantay, sama ni Salmista David, magahiusa kita sa pagsulti nga wala gayoy makulang kanato. Kung doon na may atong bation nga makulangan kita mga higala ko, nagpasabot ka na nga si Hiyuba wala nato himo ang magbalantay. Kay laktod og tataw ang pagkasulti ni Salmista David nga si Hiyuba iyang magbalantay, walay makulang niya. So kung atong baliktaron, nganong naay nakulang nako og nimo mga higala, definitely wala nato himoa si Hiyuba nga atong magbalantay. Atong sugdan kana sa pagsaysay, bersikulo 1 ngadto padayon sa bersikulo 4 sa mao nga libro sa sinulatan ni Salmista David sa Salmo 23. Matod pa sa Salmo, bersikulo 2, kapitulo 23. Siya nagpahigda kanako sa mga sibsibanan nga malunhaw. Siya nagatultol kanako sa daplin sa tubig nga malinaw. Kining punto sa pirmirong pagkaistorya ni Salmista David, nga siya, ang Dios, nagapahigda kanako sa sibsibanan nga malunhaw. Ug sa English, gitawag kini sa green pasture. Ang pangutana, unsa may buot ipasabot aning green pasture? Nga kini nga settings didto sa Bible land, dili man kini sama diri sa ato sa Pilipinas nga nindot kayo ang pagkaplastar nga bisan wala tuo mo tan-aw ka daghan og green pastures. Nagkabirde-birde ang mga palibot. Pero expecting green pastures in Bible land, I don't think so. Pero si Salmista David nagsulti nga siya, ang Dios, nagpahigda kaniya sa sibsibanan nga malunhaw. Atong pamalandungan kini, aron ato kining masabtan. Sumala pa sa usa ka pagtuon sa uban nga mga banggiitan nga mga researcher, ilang gitan-aw ug unsay buot ipasabot niini gikan sa mga lugar nga gigikanan ni Salmista David ug diin dapit daghan ang mga nagpasibsib sa karnero. Ini nga mga lugar kung inyong makita sa atong hulagway, tungod kay medyo may pagkadeserto siya, dili ka maka-expectar og green pasture. Pero sa kagabion niining mga lugar mabugnaw ang maong panahon, ug tungod kay mabugnaw ang maong panahon, mo create kini siya og moisture diha sa mga bato ug diha sa mga balas, diha sa mga yuta, sanglit mo gitib sa madugayng panahon
ang kinabuhi ngadto sa usa ka gitawag nato og malunhaw nga sibsibanan. Dili kini siya baga, gamay lang kini siya. Dili kini siya katubo, sumala pa sa inyong makita sa hulagway. Now, atong tanawon ang ebidensya sa balaang nga kasulatan nga diadtong panahona sa pagsulti ni Salmista David, siya magapahigda kanako sa sibsibanan nga malunhaw, dili kini abundant ang supply, dili daghan ang sibsibanan, kundili gagmay lang kini ang sibsibanan. Ebidensya por ebidensya, magatug-an kanato nga lisod ang sibsibanan nga malunhaw sa panahon ni Salmista David sa iyang pagsulti sa maong bersikulo 2 sa kapitulo 23 sa Salmo. Atong tanawon ang Henesis kapitulo 37 bersikulo 13 sa diha nga si Israel nagsugo ni Jose nga ipaapas ang iyang mga igsuon kay ang iyang mga igsuon nagatugway sa mga karnero, nagpasibsib sa mga karnero o gisugo siya nga pahatdan silang pagkaon. Niadtong tungora sila nagapuyo kauban sa iyang mga igsuon diha sa lugar sa Hebron. Og ang iyang mga igsuon tua dapit sa Shechem nagtugway sa mga karnero. Atong basahon ang maong teksto. Henesis 37 bersikulo 13. Og miingon si Israel kang Jose, wala ba magpasibsib ang imong mga igsuon sa mga karnero didto sa Shechem? Umari ka, og suguon ko ikaw ngadto kanila, og siya mitubag, ania ako. Tuod man, si Jose nagbaklay gikan siya sa Hebron pangadto sa Shechem. Sumala pa sa kasaysayan, ang Hebron ngadto sa Shechem dunay distansya nga 50 milyas. Balikon nako, dunay distansya nga 50 milyas. Layo kayo. Therefore, klaro nga ebidensya nga kung daghan pa ang sibsibanan nga malunhaw, kung baga pa ang sibsibanan nga malunhaw, dili sila mo baklay og 50 milyas para lamang magpasibsib sa mga karnero. Buot ipasabot ni ang sibsibanan nga malunhaw. Pag-abot ni Jose didto sa Shechem, wala niya nakaplagan ang iyang mga igsuon tungod kay nagbaklay na pod sila paingon sa Dotham. Og si Jose nangutana sa mga tao didto sa Shechem asa ang iyang mga igsuon. Og matod pa sa mga tao, bersikulo 13 sa Henesis kapitulo 37, og miingon ang mga tao ming pahawa sila. Dinhi og hingdunggan ko sila nga na nag-ingon, mangadto kita sa Dotan. Og si Jose, misubay sa iyang mga igsuon og sila hingkaplagan niya sa Dotam. Now atong tigamnan nga ang Shechem ngadto sa Dotham dunay 15 miles, 15 milyas. So kung atong sukdon sa kilometro, gikan sa gigikanan ni Jose nga mao ang Hebron padulong sa Dotham, duna siya'y 104.61 kilometers. Kung sublion, dunay 104.61 kilometers. Ingon ana kalayo ang gibaktasan sa iyang mga igsuon sa pagpasibsib sa mga karnero sa sibsibanan nga malunhaw. Mauni ang buot ipasabot sa bersikulo 2, si David nagsulti, og iya akong pahigdaon sa sibsibanan nga malunhaw. Dili ka na sayon, dili ka na duol, layo ka na. Ebidensya nagsulti nga ang mga igsuon ni Jose from sa lugar nga ilang gigikanan ngadto mismo sa Dotham, dunay 104.61 kilometers nga ilang gibaktasan, antes pa niya nakita ang iyang mga igsuon nga nagpasibsib sa sibsibanan nga malunhaw. Ang buot ipasabot ni ini mga minahal ko nga mga kahigalahan. Bisan paglisod atong panginabuhi nining yuta, bisan pagsubidahon ang pagpangita sa atong kalanon, sa atong pagpanarbaho, sa atong pagpanikay-sikay, sa atong paglabigar nining kalibutana, asa kita makakitag kwarta, asa kita makakitag trabaho, unsaon nato nga magmalampuson sa atong pagpaninapi, suginlan ko kamo
Sama ni Salmista David, bisan layo pa na, bisan 104 kilometers, 0.61 kilometers pa na ang gibaktasan, pero gipasalig sa mao nga kasulatan nga nakakaon gayod ang mga karnero nga gipasibsib sa mga igsoon ni Joseph. Bisan paglisod igsoon, I'm telling you the truth, makakaon ka o makahigda ka sa sibsibanan nga malunhaw. Dili man siguro usa ka kilometro, dili man siguro usa ka milyas, bahalag layo, bahalag distansya, but the fact is, nakakaon ang mga karnero, makakaon ka ug makakaon ako. Gani, kung atong pamalandungan sa usa ka pag-ampo nga gitudlo ni Ginoong Hesus sa Matthew kapitulo 6 bersikulo 11 nagaingon, ihatag mo karon kanako kanamo ang tinapay sa matag adlaw. This is the prayer of Jesus Christ taught to His disciples. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag karong adlaw. Wala nagaingon ang maong teksto, ang kalan-o namo niining si manahuna, niining bulana, niining tuiga, ihatag ka namo. No. Ang giingon sa maong nga teksto, ang giingon sa maong nga tudlo ni Ginoong Hesus sa iyang pag-ampo, ang kalan-o namo sa matag adlaw. Buot ipasabot, ang supply sa pagkaon nga isupply itagana sa aton Dios nga maayo nga magbalantay, it is a daily basis. Dili sinamana, dili binulan, dili tinuig, kundili daily basis. Mao bitang mo trabaho ta adlaw-adlaw. Because the providence of God is daily basis. Had it not been nga himuon sa Dios nga sinimana, himuon sa Dios nga binulan, himuon sa Dios nga tinuig, sultian ko kamo mga kaigsunan, kung sa January 1, sugod sa tuig, puno na kag-supply sa imong panimalay, hangtod sa Disyembre 30, I don't think so, within the year, kung muampo ka og mangayo sa Dios, unsa may imong pangayoon nga tibuok tuig, puno man ka sa supply. Therefore, ang balaang kasulatan, klaro og tataw, ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag karong adlaw, tungod kay sama sa ilustrasyon sa karnero, wala sila tagai og green pasture sa usa ka milyas. Kundili gitagaan sila green pastures 104.61 kilometers. Buot ipasabot nga sa diha nga usa pa ka milyas ang ilang biyahe, ang karnero musibsib sa gamay nga mga lunhaw, dili sila matagbaw kay kulang pa, musunod gyud sila sa ilang magbalantay hangtod sa sunod milyas, musibsib na pod, hangtod sa sunod milyas, musibsib na pod, hangtod makaabot sila sa taas nga paglakbay nila, nga sila mabusog sa mga supply nga gitultol kanila sa ilang magbalantay. Og sa ilang pagkabusog, mauni ang konklusyon ni Salmista David, og siya makapahigda kanako sa sibsibanan nga malunhaw. Mga minahal ko nga mga kaigsoon, kung ang supply sa Ginoo daily basis, nagpasabot nga ang atong pakigdugtong, nga ang imong pakigdugtong sa Dios, inadlaw-adlaw pod, kay kung maubos ang imong adlaw karon nga supply, muluhod na pug pagkagabi og moampo ka Ginoo, tagan-i kami sa among kalanon sunod adlaw. Mauna ang usa ka punto. Dili kita tagaan sa usa ka tuig nga supply. Apan gipasalig sa Dios that He will supply our needs adlaw-adlaw kana. Og bisan sa kalayon sa atong pagpanglakbay, ipasalig sa Dios. Sama sa ilustrasyon ni Salmista David, muhigda kita sa sibsibanan nga malunhaw. Dili kita mabalaka sa ugma. Basta ang importante kada adlaw gisuplayan ta sa Ginoo. Ayaw ka bala kaigsoon, tan-awon ninyo ang kalibutan. Daghag kaguliyang sa ugma, wala pa karon. Unsay bayro nun, sa kuryente ugma, sa pagkaon ugma, sa tuition ugma, sa trabaho ugma, puro na lang kabalaka nato sa umalabot. Pero ang Biblia nagsulti, gikan gayud sa kaalam sa Dios. Mateo kapitulo 6, bersikulo 34, nagaingon, busa dili kamo magkaguol tungod sa ugma nga adlaw, kay ang ugmang adlaw dunay iyang kaugalingon nga pagkaguol. Igo na sa adlaw ang iyang kadautan. Kita,
daghan karon ang nanga-stress, daghan ang na-depress, daghan ang na-mental disorder, daghan karon ang na-problema, daghan karon ang nasubo, tungod kay sigig lantaw sa unahan, sa umalabot nga kabalaka, sa umalabot nga problema, wala pa na muabotay pa lang na problema ka na karon. Ang Biblia nagsulti, ayaw ka nagproblemaha, tungod kay ang prinsipyo nga gihatag, ang prinsipyo nga gitudlo sa atong maayong magbalantay, nga mao ang Dios, nga mao si Ginoong Hesus, mao nga ayaw pagkabalaka sa ugma. Kay ang ugma nanay pagkabalaka, ligon nga ebidensya, musumpay sa maong teksto, ang kalanon namo sa matag adlaw, ingon ang Dios, ayaw kabalaka sa ugma. Nganuman, ang ugma na, ang ato nga tagdon karon, ang presente nga panahon, ug ang presente sa matag panahon, ang Biblia nagsulti, ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag karong adlaw. Pagkanindot mga kaigsoon, pasagdi, moabot ra ng ugma, bisan may problema pa na siya, pasagdi, because we have a good shepherd, na atay maayong magbalantay, nga nagpasalig ni ana. Atong tanawon, ang unang hari, kapitulo 17, versikulo 6, sa kahimtang ni Elias, kung paano siya, o giunsa siya, pagbusog sa aton Dios nga naa sa langit. Og ang mga langgam nga uwak, na nagdala kaniya, sa tinapay ug sudan sa buntag ug hapon, ug siya nag-inom, gikan sa sapa. Kita ninyo? Kita mukaon ta tulo ka bisis o sa kaadlaw. Buntag udto hapon, pamahaw paniudto panihapon. Pero si Elias gipakaon sa Ginoo twice a day lang. Buntag ug hapon, gipakaon siya sa uwak. Mauni ang atong pamalandungan, nga bisan si Elias, duha lang kakananan matag adlaw, tungod kay ang Dios nagpakaon niya, wala siya mubati ug kulang ug kagutom. And that is the truth. Maunay kamatuoran nga atong pamalandungan karon mga kaigsunan. Bahalag yano nga kahimtang sa kinabuhi. Bahalag 2 times a day lang. Pero atong mas siguro nga ang Dios gayod ang nagtagana, tungod kay Dios mo itong gisaligan. Sama ni Elias, wala siya mubati og kagutom. Sakto si Salmista David, mga higala. Sa diha nga iyang gihimo nga magbalantay si Hiyuba, ning sulti siya sa bersikulo 1, kapitulo 23 sa Salmo. Si Hiyuba mao ang akong magbalantay, walay makulang kanako. Nganong kulangan ang tao, tungod kay ang Dios, si Hiyuba, wala niya himuang magbalantay. Gani sa Salmo 37, versikulo 25, gisulti usab kini, usas sa mga testimony ni Salmista David. Ingon siya, karon tigulang na ako, apan sukad sa akong pagkabata, wala pa ako makakitag matarong nga gipasagdan sa Ginoo, o mga anak sa matarong nga nagpakilimos og tinapay. Pagkatahom, testimony ni Salmista David, gikan sa iyang pagkabata, hangtod ning tigulang na siya, wala siya kakita og matarong nga nang limos og tinapay, buot ipasabot, wala pasagdi sa Dios ang iyang mga katawhan. Tungod kay He is a good shepherd. Og ang maayong magbalantay, bahalag siya'y mamatay, bahalag siya'y mabutang sa peligro, dili lamang ang iyang mga karnero nga ikaw ug ako mga higala. All we need to do, ang ato lang buhaton, ato siyang himuon nga magbalantay. Kay kun ato siyang himuon nga magbalantay, bisan paggamay lang ang supply, sama ni Salmista David, ingon siya, walay makulang kanako. Ipadayon na itong pagpamalandong Salmo 34, versikulo 10, ingon Salmista David, ang mga gagmayng leon, makulangan og nagaantos sa kagutom, apan ang mga nagapangita kang Hiyuba, dili makulangan sa bisan unsang maayong butang. Pagkanindot. Ang nagapangita kang Hiyuba, mga igsuon, mga minahal ko, karon panahon sa pandemya, karon panahon ni ining puno sa pagsulay nato nga mga panahon, mga kahigayunan ug mga kaadlawan, lisod ang paninapi, lisod ang pagpanarbaho, ang atong paglihok-lihok limitado, ang atong paglakaw ug pagsuroy-suroy limitado, ang panudlanan limitado. Pero sultian ko kamo sama sa gisulti ni Salmista David sa maong teksto sa 34:10 sa Salmo, dili kita makulangan bisan unsa nga maayo nga butang.
Again, sublion ko, bisan unsa nga maayo nga butang, kung ikaw ug ako, magapangita kang hiyuba, ingon nga iyang magbalantay. Di ko mutuo nga ang karnero magutuman, sa dihang mubati na siya kagutom, unya di siya muduol sa iyang magbalantay, di ko mutuo nga dili siya pakanon. Ug mao nay nahitabo sa kalibutan karon. Why? Nganong daghan ang nakulangan, nganong daghan ang nagpangita, nganong daghan ang dili kontento, nganong daghan ang mga gisakitan, tungod kay wala himua si hiyuba nga magbalantay. Buot ipasabot, wala himua si hiyuba nga maoy magdikta, magbuot ug maggiya sa atong kinabuhi. Kita ra may buot-buot. Mga plano nato wa man nabutang ang Ginoo asa diha dapit. Gahimo tag plano, ang Ginoo wa gyud nato na konsiderar. Sa dihang atong plano wa na nagkadimao, diha na ta manghinuklog. Ginoo, tabangi mi, naunsa naman ni. Mubati gyud ta nga kulang, mubati gyud ta nay peligro. Kay si hiyuba wala na to himuang magbalantay. Buot ipasabot, si hiyuba wala na to himua nga maoy magdidikta og magbubuot og magigiya sa tanan plano sa atong kinabuhi. Sanglit Salmo 23 versikulo 4 kun atong padayonon. Ingon si Salmista David, oo, bisan magalakaw ako, latas sa walog sa landong sa kamatayon. Ako walay kahadlok sa bisan unsa nga mga dautan. Mao ni atong pamalandungan, mao ni gusto nako iplastar sa dili pa mahuman ang atong presentasyon. Ang giingon ni Salmista David, oo, bisan ako magalatas diha sa walog sa landong sa kamatayon. Kining walog or sa English gitawag nig valley. Kanang valley o walog duha na kad mga bukid. Unya naa si Salmista David nag-agi diha sa butnga. Delikado na. Nganong nakahisgot siya, walog sa landong sa kamatayon. Kay kung muagi ka sa valley, there is a possibility of death. Na ay posibilidad sa kamatayon o peligro or pag-atake. Ngano man, kay sa walog mangyudwa kay kaikyasan. Kung ang magbalantay sa karniro, nagdumala sa mga karniro, muagi sila tunga or butnga sa duha ka mga bukid, daghag posible mahitabo. Pwede na i-landslide, pwede ang mga bato mangligid, pwede atakihon sila sa mga lubo, nga di sila makadagan kay naa sila sa tunga sa valley. Delikado ang kahimtang. Og nahibalo ang magbalantay sa karniro ni ana. Pero tungod kay si Salmista David, ingon nga magbalantay sa karniro, iyang gibati nga si hiyuba mauusab ang iyang magbalantay. Na ingon, dili ako mahadlok, bisan mulatas, bisan kanang latas gani, dili na mo ambak, latas mo sungsong yun. Bisan mulatas siya sa walog sa landong sa kamatayon, di siya mahadlok. Sa unsang hinungdan, ingon siya, tungod kay, di siya mahadlok sa mga dautan, tungod kay, ikaw si hiyuba, magauban ka nako. Pagkanindot mga kaigsoon. Ako ning i-emphasize, nimo og nako, kining gitawag niya landong sa kamatayon, ug sa English, shadow of death. Dunay tulo ka kamatuoran nga akong iplastar karon, nga ako ning gikutlo gikan ni Stephen Sizer, nga dunay tulo ka punto sa shadow of death or landong sa kamatayon. Una, ang landong or shadow, dili tinuod kumpara sa realidad. Dili na tinuod. Nga naman, landong lang na. Dili na realidad. Kung atong tanawon, mas dako ang dili tinuod kaysa realidad. Unsa may buot nako ipasabot. Karon daghan ang mga tao nagkaguliyang. Mga katawhan sa Ginoo, mga karniro sa Dios, nagakaguliyang tungod sa landong nga dili tinuod. Unsay kaunon, unsay imnon, unsay trabaho, unsay kurso, unsay pundo sa bangko, unsay pang-ospital, bisag unsa na lang ang kabalaka sa kinabuhi. Pero dili na siya realidad. Tungod kay ang realidad, ingon ang unang Timoteo, kapitulo 6, versikulo 7, kay wala kitay bisan unsa nga gidala nganhis kalibutan. Og siguro na lang gayod nga dili kita makadalag bisan unsa ngadto gawas sa kalibutan. This is the reality. Ang landong dili real, dili tinuod. Busa mabalaka ta, wa tay balay, wa tay sakyanan, wa tay kwarta, wa tay paninapi, way trabaho, way kurso, bisag unsay atong kabalaka. Pero ang tinud-anay, ingon si Apostol Pablo,
Wa tay gidalas kalibutan, ug siguro na lang gayud nga wa pud tay dalon sa atong paggawas sa kalibutan. Nganong mabalaka man ta nga sa atong pagkahimugso bisan piso wa man tay nadala. That is the reality. Mao na nga ingon Salmista David, oh, bisan magalatas ako, magalakaw latas sa walog, sa landong sa kamatayon, dili ako mahadlok. Bisan mulatas ko sa kawaladon, mulatas ko sa way kwarta, mulatas ko sa kahimtang sa walay paninapi, mulatas ko sa kahimtang ngagdunay usa ka hagit sa akong panglawas. Mulatas ko sa kahimtang nga lisod ang panginabuhi, mulatas ko sa kahimtang nga dunay mga problema, dili ko mahadlok niya na. Kaya ang realidad, ingon Salmista David, the reality written by Paul, wala tay gidalas kalibutan pagkahimugso, ug wala pud tay dalon sa atong paggawas nining kalibutan. Ikaduha nga kamatuoran sa landong, shadow of death or landong sa kamatayon. Ang landong or shadow dili makasakit kanimo. Tinuod, ngano man imahin ra na, hulagway ra na, di na makasakit nimo. Mahadlo ka tungod sa anino, pero di na makasakit nimo kay anino ra na, di na realidad. Sa atong kinabuhi nining kalibutana, mga kaigsunan, sa atong paglakaw, ingon nga mga karnero sa Dios, dunay mga butang nga makahadlok nato. Karon pandemya, makahadlok kini nga mga butang. Duna pay mga bag-o nga variant nga ning abot diri sa Pilipinas, nagtan-aw ta nga makalilisang, makahadlok na. Kawaladon sa paninapi, dunay sakit sa kinabuhi sa atong panglawas, dunay dili maayo nga panghitabo sa relasyon sa magtiayon o sa pamilya, dunay usa ka paghagit sa atong pagpanarbaho nga way kasiguruhan, gipangsisante ang uban, nag-close ang mga trabahuan. Sultian ko kamo mga kaigsunan, pwede ta mahadlok niya na. Shadow na eh. But these things, kining mga butanga, dili makasakit kanimo. Sanglit ingon si Salmista David, bisan ako magalatas sa walog sa landong sa kamatayon, dili ko mahadlok ni ining mga butanga. Why? Kay ikaw magauban kanako. Ikatulo, kon ang landong naa adunay adlaw. Ikatulo nga kamatuoran sa shadow, if there is shadow, dunay landong, buot ipasabot, dunay nagdanag nga adlaw. And that is the good thing. Kung naay mga kangit-ngit sa atong kinabuhi, naay mga landong nga atong pag-aagian, nagpasabot nga dunay kahayag sa unahan, and that light is Jesus Christ, nga mao ang atong maayong magbalantay. Akong balikon ang mao nga versikulo 4, ingon Salmista David, dili ako mahadlok sa bisan unsa nga mga dautan. Ang word, ang pulong nga dautan, niini sa Hebro gitawag kinig ra. Ang buot ipasabot sa pulong nga ra, nga gihubad og dautan sa atong pinulungan, mao nga dili maayo, kawaladon, kabalaka, kaguol, kalisdanan, dili pagkamalipayon, buot ipasabot ko nato ning himuon nga pagkasulti sama niini, ingon si Salmista David, oo, bisan ako magalakaw, latas sa walog sa landong sa kamatayon, dili ako mahadlok sa bisan unsa nga dautan, unsa ganin itong dautan nga kahulugan? Ra, buot ipasabot, dili ako mahadlok sa bisan unsa nga kawaladon, dili ako mahadlok sa bisan unsa nga peligro, dili ako mahadlok sa bisan unsa nga pagkadiskuryo, dili ako mahadlok sa bisan unsa nga mga sakit, dili ako mahadlok sa bisan unsa nga mga dili malipayon nga panghitabo, dili ako mahadlok sa bisan unsa nga mga kalisdanan, mga pagsulay, mga kasukanan sa kinabuhi. Mauna ang buot ipasabot sa dautan. Rason nganong wa mahadlok si David, ingon siya, kay ikaw magauban kanako. Pagkanindo. Mao nang ingon ang balaan nga kasulatan, di na to malalis. Juan kapitulo 10 versikulo 11 nagaingon gayud siya, I am the good shepherd. Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay sa mga karnero nagahatag sa iyang kinabuhi tungod sa mga karnero. Samtang kita nagalabigar nining kalibutan ng mga kaigsuunan, mga kahigalaan, ingon nga karnero sa Dios,
Maka-eksperyensya kitag lain-lain nga mga hagit sa kinabuhi. Pagsulay, kalisdanan, sakit sa atong lawas, pagkabuak o pagkaguba sa relasyon, sulod sa panimalay sa atong mga kahigalaan, mga kabalaka sa unahan, walay siguro nga mga trabaho, mga hapdos sa kinabuhi, mga katalagman, ug uban pa nga mga panghitabo sa kinabuhi nga makalisang nato. Suginlan ko kamo, samtang naga-eksperyensya kita niini, ingon nga mga karnero, ingon ang Dios, mismo sa baba ni Ginoong Hesus, ako, mao ang maayong magbalantay kanimo. Igsuon, kung nakakay gipaminaw karon sa imong lawas, ingon si Ginoong Hesus, ako, mao ang maayong magbalantay kanimo. Kung nakakay mga kawaladon karon labi na sa pandemya, ingon si Ginoong Hesus, ako mao ang maayong magbalantay kanimo. Ug kay maayo ako magbalantay kanimo, akong ihalad akong kinabuhi bisan sa kamatayon tungod og alang kanimo. Mga minahal ko nga mga kaigsuonan, wala gyud problema ang pagkamaayo nga magbalantay ni Ginoong Hesus. Ang problema kung ato ba siya nga gihimo nga atong magbalantay. Hangyoon og agdahon ko kamo niining kagabihon. Kung wala pa ninyo nahimo nga si Ginoong Hesus magbalantay sa inyong kinabuhi, sa atong kinabuhi, wala pa nato siya hangyoan nga sukad karon, Ginoo, ikaw ang magbuot, ikaw ang magdikta, ikaw ang magdumala sa tanan namo nga pagpanikay-sikay niining yutaa. Ang imong pagbuot mao'y matuman, dili ang amo. Kung wala pa nimo na siya himuay igsoon, niining kagabihon, ato ka nang himuon, pinaagis pagampo. Aron sa ingon niya na sama ni Salmista David, sa iyang gihimo nga magbalantay si Ginoong Hesus, ang Dios, ingon siya, si Hiyuba mao'y akong magbalantay, walay makulang kanako. Mga higala, walay makulang kanimo. Magampo ta. O Dios nga balaad, sama ni Salmista David, iyang naeksperyensyahan nga walay nakulang sa iyang kinabuhi, tungod kay ikaw, iyang gihimo nga magbalantay. Ug sumala usab sa Juan 10:11, imong giangkon nga ikaw dili lamang magbalantay, kundi maayong magbalantay sa imong mga katawhan, sa imong mga karnero. Hinungdan ni ana, imong gihatag ang imong kinabuhi, bugti sa among kasiguruhan. Ginoo, niining gabhiuna, amo ikaw nga pagahimuon nga among opisyal nga magbalantay sa among kinabuhi, aron dili kami maka-eksperyensya nga kami makulangan. Salamat sa imong pagkamaayo, akong ginatugyan, ginasalig ang tanan, pinaagi kang Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen.